Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Um, kanus aka ko pwedeng mularga. Sing, ikaw ra gyud ang akong giagad. Kung kano sa ang imong gusto nga molarga. Kay nagpaabot ra gyud nimo dito ang trabaho. Ikaw, kano sa ka gusto molarga? Ha, Pransing? Kadiyot lang. Ana. Maing adlaw, matansyang. Oy, ikaw manggudi ay ni Francine. Ay, di pa kaingon ko kinsa. Mahimo bang makigsulti ko nimo, matansyang? Ay, nga nugong dili. Ha, dali, dayon. Arita magsulti og tarong sa sud. Mao ba? Moadto na gyud di ay kapuhon sa Cebu. Oh, matansyang. May ihangyo lang ta ko nimo kon mahimo. Nga nung dili ba mahimo, oy? Kay unsa man unta di ay na, Francine. Umalihog lang ta kog tanaw-tanaw pud sa akong pamilya, ma. Ni Corina ug sa among mga anak. Ay, nagkasulti na Miss Corina bahin anak Francine. Mao ba, ma? Oo, oy. Gusto lagi pud unta niya nga kung mahimo. Adto na lang kumupuyo sa inyo kung maadto ka nagsibu. Oh, bitaw unta, ma. Kana kon mahimo lang kay kini mo bay karon mo usa. Unya may edad na pud ka. Ay mao pud na gisulti ni Corina. Pero akong gibalibaran. Kadili man taon ko makabiya ni ining among bahay ni tatay ni Motorning. Kay mauna lang ba taon ni nga akong hadumanan niya nga akong bana nga tuan na taon sa laing kalibutan. Gikuha na taog unas Ginoo. Pero ayaw ka balaka. Kay makahatag yung kugigayon nila ni Corina o sa imong mga anak. Kay mahimo magbahino nako ang akong higayon din he. O dito sa inyo. Pero dili lang yun nga adto na lang yun ko dito mo puyo. Kay kinsa may makaatiman din he. Oo, mausab. Aw tingali pohon kon mahalin na ni. Kay ako naman ning gipadil. Pero wa pa man. Ayaw lang kalain ha, Francine. Way problema anak, ma. Ganong malain gud ko. Ako mo nangayo og pabor nimo. Salamat kay nakasabot ka. Imo man ang katungod, ma. Busa ako ng girespeto. Salamat, Francine. Salamat sab kayo sa imong pagkaresponsable nga pagkabana sa akong anak o pagkaamahan sa akong apo. Mahal na ko si Corina, ma. Ug mahal ko sab kayo nga among mga anak. Sa laktod, sila nga akong pamilya nga akong gihimong inspirasyon. Aron mahatag na ko nila ang batakan nilang panginahanglan. Labi na gyud ang kaugmaon sa among mga anak. Nila ni Dudot ug Mais. Pastilda, no? Dayong gina kang perbaho to sa Cebu, sing. Oh, isyot. Wala ko suod ka barkada din sa kasilinganan. Ihapit pa rin ka mong larga, sing. Pasensya ka na, isyot. Ingon ini gini kinabuhi. Sakit sabgod ako nga malayo ninyo nga among mga kasilinganan din eh. Kay din hibi at nagdako. Nagdungan tagtubo. Dungan po itagpatuli, sing.
Diya. Ikaw yun. Bitaw. Pag kami numdom, di man mo lahos og patuli sa una. Pagkakita di mo sa hayat kay kutsilyo ni ting-inggot nga manunuli. Nga mo'y gamito niyang pagtuli. Nga gubang ay kag naong atong nagtanaw ka. Nga kadaganon ka. Labi na pagtuli bitaw ni imok, gupeting nakahilak. Dahog ay babaw, kusog ay mihilak. Isakit ko ro. Ikaw ba, Siyot? Di maguto ako ang imong gipasabot, good. Ha? Si Carding mangguto nga, puwerteng talawana. Kadali kayong mangluspad kung makakitag dugo. Oh, dito ikaw? Si Carding dito? Ay, sorry. Ikaw, yun, Siyot. Nya, no saan na ikam larga pa sa Sibusing? Kaya ano ba, magkapagikan ko rin mo sa barko. Ayaw na. Kung ako lang magbuot, di ko gusto nga na mo pagikan ako. Kaya para na ako, muna pinakasakit nga sitwasyon sa akong kinabuhi. Kanang, malayo bitaw ka sa imong mga suod. Labi na gyud sa imong pamilya. Sa imong mga anak. Francine, Kaya kung dili pa lang para sa kaugmaon sa kong pamilya, labi na sa akong mga anak, dili gitingali kumubiya din sa ato, shoot. maoligid no? Maogid no? Kung may kabilin ka na ta. Mabitaw ako, Sing, kung ibogan akong uyab sa una eh. Hindi ko gustong malayo din sa ato. Kay may uyab di ka sa una, shoot. Ha? O doon na uy! Wala ka kailan ni Josefina. Kay uyab di mo. Dili. Tanawa na siya. Ganun nangutan naman ka na ko kung nakailaba ko ni Kuan, Josephine, Oh, si Pin. ni Josepina. Hindi man di mo uyab. Di bitaw may uyab. Pero siya mo inahan sa ako untang gusto paguyaban. Stilan. Klaro lang. Wa gyud kay klaro shot. Kinsa man day nga Josefina ang buot mo ipasabot. Ay sinang pinanggod inahan ni Tikya ba? O si Pina may tinuod niya nga. Lagot ko ato eh. Kabisag pagtanaw siyang anak. Ni Tikya nga ako untang kikaibigan masuko. Nga. Kawag gyud klaro ng imong istorya isyot. Nag-anam magkalayo sa tinuod. Tay, pasiyaw to ako. Sabi klaro to para pasiyaw ba? Pero katawa ka ba? Samo. Bali lami akong joke. Anay, muli na ko eh. Kay ganina rabi akong milakaw. Naibong na ron sila sa Corina ug ang mga bata nga nung wa pa ko mauli. Eh, kinit sa sing. Isa pagulikot. Nga naman. Ako pagutanan niyo ba? Seryoso ba ha? Ha? Seryoso? Na, unsan man po na binuangan? Ay, binuang boy. So, walang titarong istorya din eh. Tinarong ni. Seryoso ni. Pulos ka man lang god pasiaw god. Seryoso ang istorya sa gulan gini mong binuang. Munang usahay di ka katuhuan. Ay, sayar man na. Yakin ako ipangtanan ni mo ron. Seryoso ang gini. Ha? Seryoso ni. Tinood ni. Be. Di ko no. Sulti na kay mauli na ko. Tawhana eh. Be, unsa man na? Kuansing ba? Kung maadto kag Cebu ba? Sikurin na. Ha? Unsa si Corina? Ato-ato ni ha. Layo ra. Murag, imposible gini mitabo kay buutan ng masawa. Kung may manintal niya, ha? Maunsa ka! Unsa ba nang komedyahan ni mo eh? Ay, di man ni komedya ko, sing. Mao binay kasi garang may tabo kon ang Paris tos layo. Amigo ta. Ako ba nga? Ayaw. Gusto lo. Ayaw ko istoryahin na siyot. Di ko gusto mamati, ana. Sila, mato na ko. Sing. Sing. Ay lang kalain ha. Ang ako ba sing kana ang Ayaw ko kargahe. nalain mo siya. Namigor itong ako agot. Sa kay bato, no? Kung may bawa siya sa kong hisabtan. Ako kay gustong untoyon siya og unayon. Marunta na. Gilain mo rin sabot. Wala ko bihimo ini. Yabag mo ni si Isyot. Hugaw man kay huna-huna. Pero,
Tawhana, eh. Pero, buotan kayo si Corina. Sayod ko na. Huwag imposibleng mahitabo ang kayabag niya itong gisulting isyot. Nagduga lagi si Papa Francine kuya. Kaniya naman to siya. Bitaw da. Ay naman ni siya. Pero kuya Tudot, dili ka ta kasukan ni Papa. Ining pag-atang nato niya din sa may manggahani ng turada. Ug anisap ka to siya mo agi dinhi. Ani lagi tumagi si Papa Francine din lagi Miles. Mao gani agyanan kundi kan ka sa kuan sa sawang paingon sa ato. Aw laki. Pero kung masuko si Papa nato, Bahala na gud. Basta suway lang nato siya hangyo nga dilitan niya biyaan. Nga bahalag dilitan makatiwa sa eskwela basta naala siya sa ato. kikuyawan man ko kuya uy. Nahadlok ko. Basig masuko si Papa. Punalan unya ta. Ay ko hadlok-hadlok dira. Isa pa, kano sa man ta, gimulala ni Papa B, ngawa man. Si Mama Corina noon sa una, gawas sa bunal, mangusnot pagid si dunggan, niya apil pabugan. Pero si Papa Francine gadili man, igo naman musulti. Pero makahilak lang ta kung siya na musulti. Dudot, Miles, nagunsa man mo diha. Hala kuya, si Mama Corina. Kita ano tang mama daw. Nyapay mo na to si Mama o. Ala, nanaunta si Papa Francine oh. Ah, no, tanawa, siya man na oh. Siya na nagpaktas pa yung dali. Tawa. Uda. Nagunsa man mo dinhi. Naganiha raman kong nangita ninyo, ha? Sorry ma. Nagwat kami ni Papa. Bitaw mo. Nga naman daig ato mo sa ato magpaabot niya. Dili pwede? Oh, Naan naman si Papa maay tanawa. Ha? Kaniyara ba yaming nagkuwat ni mo dinis Kuya Dudot pa? nadugay lagi ka pa. Bitaw Francine, diin pa man daig ka nga hapunan man kag uli. Oh, sing? Ngano ka? Mituto ka man gud nako. Oh, naunsa ka? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!